Hello guys! For today's video is pagitaon na tong igagaw. So tara guys! Asa naman po dagway ning bataan ning isugo na ako dito, gadula-dula naman po dagway. Wa pa gay natugway ng baka o. Pagkapastilanan ng bataan ning wa gutay ma kaon sa baka ani. Iniwang na kayo ng baka na sa duyon ako. Sana Lay! Lay! A few moments later. Tawag na po kong ate, kasapan jud ko ani ron. Lakalay, wantay jud karon. Mao jud, kasapan jud karon. Hindi nga! Hala, kasapan na pud ko ani ron. Inon lang to na ako nga na ako gilakaw. Agoy, maapil jud ko kasaba. Naman gumigilakaw. Ay, shush! Gilakaw, galaag-laag ra mo noon ba?